Anto, ready, go. Happy Have a blessed day, birthday everyone! So for today's video, ga-celebrate may sa birthday sa usa na mo ka pupil. He is very lucky kinatunungan na ay nag-sponsor og pang snack sa ilaha. A collaboration of three beautiful sisters with a heart. So gihimo silang mga instrumento aron sa paghatag og gasa sa gugma gikan sa atong Dios. Daghan kaayong salamat kaninyo sa inyong pa-snacks nga grabe ka daghan sad nga hugna nga na-enjoy nila ang pagpa-snacks. So dili lang kay na-experience nila ang recess time. Before sad sila mag-uli sa hapon, makapasnack sad sila daan para iniguli sa balay, busog na. So dili na nila ma-experience ang tanan kung dili tungod kaninyo sa inyong pagmahal o sa inyong pag-share sa inyong blessings diri sa amua sa Mikasili ES. Daghan kayong salamat. Og hinaot pa unta nga daghan pa ang inyuhang matabangan og more blessings to come. Happy mo? Happy? Mahopya? Mahopya? Bye-bye. Salamat. Salamat ingon. Sige, pa-isa mo. Isa mo. La, Sarah. Weng weng. Ma'am Sheila. Ma'am Sarah. happy ka? Maupya inyong snacks. And that's it. Naana mo This is recess. my Estra sa bukid. Mm.